My loves. Excited na gid ako nga bukadon mo na ina. Di naman to si nanay tatay. Gainan ng labar naman to sila diri dahil lang. Ah, Dugay na na, my loves. Way mo magyapon ng pagawa sila. Excited na gid ako. Bao. Kalma lang. Kalma lang. Ako'y Nasiga bahala pala. ni. Ako'y bahala. Nasiga pala. Unya na. Ipagawa siya na. Hinahinayon na Bao, natin excited pag-ambre ako. Pwede naman ah. Ah, pwede na siguro ni. Kay Oo. murag dugay naman eh. Dugay. Pwede dugay. Tay! Oh, laon-laon. Tay! Tay, nay! Hindi pa kutsa, hindi pa kamuta. Hindi lagi gani pagkamuta, kutsara. Ah! Ano ka nang nahimo ni tatay nanay? Eh, amo eh, nga gusto mo giti mo kamuton na. Ah, maayo man gud ni kamoto ni kay aron mapil ni mo ang ang kalami. Mapanos na karon. Hindi lagi pag kamuta. Dali lang, dali lang. Kuha ang putos. Oh, Dali lang kay lilingon sa dako ni. Linglingon. Ah, nasa Hindi naman nimo kinahanglang linglingon na. Kapkapara. Kapkapo na ko. Oh, kapkapa. Kabalo ba kang wala man tay suga diri, wa tay Ay, kuryente. sus. Kinki lang ng gamit mas nato. maayo nang mas maayo ning kuan, mas maayo ning wala ta suga, bahala kingki, importante makita nimo ang kingki. Oo. Linglingo ko diri. Ano nang ginahimo ni tatay nanay man? Ah, Is hindi na da. Ah. Di ta na kalabot ning kamot no. Gikuot? Hindi gani da. Sa wala. O sa wala wala jutay. Ah, di na ko maklaro ng ginagunitan, ginauyatan ni tatay. Ah, ano man ang ginauyatan ni tatay? Pasigaha balaya kalimutaw mo. Dali lang. Halin sa dalom kapkapa pasaka. Ah, di na ko maklaro. Ah, Abaw, abaw, abaw. kamot ni tatay. Lapit na lang. Lapit na. Linglingo ko diri Aray, banda. ha? Sa wala wala jutay Dali lang. gani. Ari na, ari na. Ah, Dili ko ko. Da. Kani na. Da. Ah, ako. Oh. Ako no to. Oh, oh, dakma, Kuno to. ah. Kani. Ah, Oh, oh, oh. kani na. Oh, dakma, ah. Ari na, nadakma na nako. Ah, nadakma na Oo, nako. maayo kay nadakpa nimo. Kini Lahi karon. man katong una nadakpa nimo. Dali lang. Oo. Dugay na gyud akong gustong dakmaon eh. Ay, sus. Subong na gyud ko nakadakmag Ngano ingani. karon ra ka naingon? Ikaw balalag ka. Ngano karon ra magkanaingon? Kabalo magkaga pa sikreto na lang Ay, ako. sus, dugay naman ko nag-ingon ana nga dakmaon nimo pero nganong karon ra? Ah, pero ang importante karon nadakma ko Oh, na. nadakpa. Duha ka Karon. kamot. Duha ka kamot kay lapad na. Ano nang gidakma ni tatay? Hindi mo na gani madakma nga isa lang ka kamot kay gamay ang imo kamot. Duha. Ah, duhaon ko, duhaon ko O, pagdakma. duha. Ari na. Na, na, na. Ah, duha ka Na. kamot. Oo, O, karon guniti. kay nadakma ko na. Guniti ang baba. Oh, oh. Ano man Hitada ang baba. Ari na, gihitan ko na. Oh, Gihitan hitada ko ang na. baba. Oh. Na, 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 Kani, na. kani, kani. Oh, sige, na, na, na. Ako ng tilawan. Eh, wa pa gani nimo gibuksan. Baba pa lang na. Ano kaya na yung gustong tilawan ni tatay? Ah, musulod na ba ko? Ah, Ba- ba- marag balag. delikado na ni. Na, na, Ah, pero guniti dali ang lang. baba sa Dali kwan. Oh. Dali lang. Guniti ang Ah, baba guniti ang sa kong baba. sako. Oh, oh. Oh. Bukada. Gunitan kong baba. Bukada. Bukado ko. Bukada. Ako ng tilawan. Oh. Ako ng tilawan. For the first time. Makatilaw na gyud ko ani. Excited ba ko nga makatilaw sina? For the first time. Guniti ang bungot. Ano na yung bungot na eh. Ari na. Ay, wala man di ay nagbungot. Walay bungot. Oo. Mo ni gambal nga. Walay bungot nga Oo. kanding. Na, First time in history. arada. Ako na gining matilawan. Karon ka. Hindi gani pagkamuta, kutsara. Excited lang ko, excited. Ano na? Ba, grabe ka, usbong. Nanimaho. Uy. Grabe ang usbong ah. Ano na? Ay, Ako na sige tilawan. na. Oh, Andam na ba ka? andam na ko. Pero tilawi lang ha, ayaw pasimot ka na ako. Ready ka na ba? Handa na ako. Game ka na ba? Game na, game na. Oh. Ninggahi na ba? Ang ano ang ninggahi? Ninggahi, unsa pa'y ninggahi? Ninggahi ang ubo. Ninggahi na imong ubo. May pangubo nimo gahi. Bao sa 30 anyos. Alin ang pisa siyang 30 anyos, isip-isip ko, bawa gid na mapuslan. Baldado na. O, sige na. Si tatay ni Tuan. Oh. Kutsara, agali, hindi pa kamuta. Gani ari na kutsara ako nagtilawon ko. Oh, oh, sige. Tilawon ko Oh, na. sige. Sa dugay nga Oo. panahon karon lagi Da, ko da, da. tilaw ging ani. Abi, alsa ha. Kay ginkuha na nimo na sa baba sang sako na alsa ha. Oh, agwantahon ko lang ang kabaho niya. Ari na. Tilawan ko na. Tilaw eh. Samiti. Si tatay ni Bukang baba. Oh, Samtang si nanay ganganga. oh. Gamaya lang ha. Oh, hinaya lang. Ano na? Oh, hinaya lang kay base madiretsuhan. Hinaya lang kay base madiretsuhan sulod. Ari. Ari na. Ako na ning tilawan. For the first time. Oo. Makatilaw Oh, na sige gyud na, ka. banganga na ako. Ari na. Tilawan na Oo. natong duha sabay tayo. Oh. Ya. Bao. Kalami sa ginamos. Unsay lami, perte lami ah. Manigyan ba Oo. nila? Oo. Habang tumatagal. Lalong sumasarap. O, kuhaan ang tinidor kay base pa. Mapilas ako. Nay, Wow, daw pipila naman natin katuig, di ba? tay. Ay, dun dun! Dun, O, dali, dali. Dali, di balanda. Tilawi Saan ang, diri? tilawi ang ginamos nga gitimpla ni tatay mo.